husman ni siya sa iya opera. Ay, man. Kani Kana siya. kaning kanang nang guan buhos di na. Dara sa nasa ulo. Sus mo. Napod sa tiyan. Ang kani siyang sa tiyan para ni siya mo. So what's up guys? So panibagong vlog at saka panibagong video tayo ngayon araw mga katsoyans no. So niyata karon diri sa sorry dire? Imay. Imay no. So may sityo. Lawis Imay. Lawis Imay. So si Ate Arena Grace. Arena Grace nag-chat ako guys nga mangayo siya og kuan kanang stroller para sa iyang anak nga kuan guys. Kanang naisakit nga hydrocephalus niya. Problema sa stroller guys. Moto nga akong i-contact akong mga kaila. So nagpasalamat ko kay Ma'am Mitchell Radeno nga ning hatag sa maong stroller. Although si kanana siya guys pero nindot pagyapon magamit pa siya ligon pa kay siya guys no. So mo ni karon atong gihatod rong adlaw dire ni Ate Grace. So ako gyud mismo ang personal nga mahatod ani nga maong stroller guys para siyang anak nga dunay sakit nga hydrocephalus guys no. Mo ni bata guys. Kasi pangalan bata? Si John Kirby Ihada. John Kirby. Oh. Ihada man kinsa man na banan mo? Si Kilan. Si Kilay? Kilan? Anak ni Kuan. Ni Shirley. Iya papa siya pangalan na? Pag umangkon siyang tay Ilyo. Oo. Mo ni siya guys no. Si Ate Renalyn, Reyna Grace. Si Pada no. Sa Pida. Sa Pida. Yani diri nahimutang sa MI. Sakop ni sa Lawis District no? Lawis District. Mo ni diri dapita guys no. Mo ni anak guys nga sakiton og hydrocephalus. So disorder. So mo ni siya guys. Yati nga ato nga hinabion og pila kaning bata kuan siya kanang pila na ni katuig nga. Upat na. Daan ginis pagkatao. Inborn iyahan sakit. Inborn gid siya. So mo ni siya guys no. May sakit nga daanas pagkatao nga may sakit siya nga hydrocephalus. Ikaw ate taga-asam gyud ka taga diri ka? Taga Ormoc. Sa may Matikaba dapit na. Pila na imo edad ate? 26. 26. Unsa may atong paningabuhian? Wala sir, ako bantay lang ni bata niya. Ati man sa kung duha pa ka anak. Tapos imo ba na unsa may construction uban ni Kejinjo. Construction siya nagtrabaho imo ba? Pero dili in construction site ka nang ug nalay magpatrabaho. Kibali kuan lang kanang tawag-tawag lang. Tawag lang. Kung nay trabaho tawagan lang pero kung wala trabaho awa pud. Kita na pug lain. So mo ilang balay guys no. Lang Ate Grace. So mo ni guys na ani siya unsa man siya kad na agni siya maintain ani siya check up matagbuhan or sa karon og muadto lang gid mi nya kinahanglan man namo sa asa man nga sa EVR emergency may ngadto nya kay karon maghuwat na lang pud mi sa mong schedule ug kanos ay schedule pangantong Tacloban kay kanang na CT scan ni siya nakita sa CT scan lagpas ang iyang shunt na may opera sa ulo. Giopera na din giopera na ni siya sir nga pagka human ang iyang opera nilapas na gani ang shunt na nasa iyang ulo gitaon. Ang usam na siya? Kanang para mag-drain sa tubig. Para makuha iyang tubig sa iyang ulo. Pero magtubig di iyang ulo. Bali ang iyang sud sa iyang ulo nay tubig. Nya dili siya ka-drain og tarong mo nang mudako nya humok pero sa pagkaron gahi na iyang ulo. Operahan man. Na bali na yahus. Kana siya. Hus man ni siya sa iya opera kani. Kana siya. Kaning kanang nang buhos di na. Dara sa nasa ulo, napod sa tiyan. Ang kani siyang sa tiyan para ni siya mo drain sa iyang sa tubig nga gikan sa ulo na nas tungol lang. Kuan wala man bibi oy. Kanang sana gikan ba nya ang utro na pud namo magpass na pud ko sa result sa iyang X-ray kay para makita. Pila ka buki mo anak ate? Tulo na estudyante. Duha. Grade 3 o grade 4. Grade 3, grade 4. Kay kamo memro mo sa kuan 4 piece? Dili. Dili. Ngano mga duwa man mo na memo? May kahibaw. Pero may matami masinsos. Yawa man. Ngano nga mama na memo? Kahibaw. Ngano? Bisag New City wala pud. Pud ni kuan. Wa mo kanang assistance gikan. Kanang mo ato mo og Tacloban tagaan mo. Lanay hatag ninyong assistance gikan dito sa DSWD. Wala pud.
So may inyo ra ko kagaling oh. Oo, pero may plate ni baya sa ambulance. Mo hangyo lang mo dito. Oo, Okay, well, kuan man natong ambulance diya kay 24/7 man na ang Oo. gamit ana. Yeah, pero kuan may kanang schedule nga dag ang Oo. pasyente nga pila ka book dalhon. Oo. Para masabay mo. No? Oo, bali kuan na lang usahon ba niya. Mm. Wa man pud ni kuan. Ang iya ha mag-check up nito, reseta og maintenance. Mm. Ana niya. Kung may kinahanglan ng mga laboratory, requestan ni. Sa karon. Pero libre man siguro dito IBRMC no, wa man siguro ibayad dito. Oo, pero wa man Ang plate, ang kuan lang yung mga gasto-gasto pagkaon. Ana, kay katong naoperahan siya, wa pud ni nabayaran, zero balance man ni. Maayo. Pero na mangayo lang mo siguro na mo yung mga certification nga indigent. oo, nangayo mi ana, pero wala man na namo magamit kay katong sa unang pag-opera niya, ang kanang iyang gitao, di man siya covered sa bisan unsa nga kanang pwede nimo duol-duolan ba kay more private man. Yeah. Pero problema kay wa mo na appeal og kuan sa purpose. Wapo. Mga estudyante duha yung estudyante. Duha. Plus na pa may PWD. Wapo. Nya. Og mag-release pod ang kanang PWD kanang yung hatag ba? Oo. Assistance. Wapo ni ana. Wa mo modukol siguro. Naabot. Registered man ni siya sa DSWD. Unya nga wa man mo nga tagay assistant. Ibaw. Dili palopon na ninyo kay kana mo tabag na sila taga DSWD. Muhatag na kuan. Assistant siguro labi na ni kay daw nay kuan Oo, muhatag man sila kung file ni. pag-file mo. Siguro wa lang siguro mo wa mo siguro makahatagig assistance kay gumikan wa siguro mo ka-file dito. Pero kung mo file mo siguro, mo ngadto mo dito sa DSWD na mo kuan file mo nga PWD na kay anak nga PWD, matagaan ka siguro. Uy. Ang kuan lang, ang mo i-file din ha kung ang iyahan tambal o kung nami laboratory, mga ilang miki study kay ngadto man pud nila ituso sa kuan. Okay. Pero naman dyan ka ng PWD assistance with ba na para sa itong last month masiguro to. Nag-release. PWD. Wala ko masayok, oo, pero Wa ka tagay, natagaan ka wala. Wala kang tagay. Sumo ba? So i-try daw ti sa kanang atong kuan ug masuod ba na mata diha. I-testing daw suod diha. Try daw. Guys no ato i-try ang kuan guys no. Kaning atong kuan ko. Kung adi at ikuan sa siya, ipabarog ni siya isa pa. hindi na pa rin siya mulingkod. Higdar gid siya. Higda lang. Ni. Okay. Okay. Wow. So guys no, sakto ro kay. So lusot na yatil dia na. Suko. Oh. Ya kuan na lang siya ni mo kuan. Oh. Kuan na lang siya ni mo gunlan siya. Oh. So okay kayo Mick oh. Suko. Sa ipahangad-hangad lang siya kamay. Nag-wild. Sige. So sakto ra kayo atong gida nga kuan stroller no. Para ni sa ni pangalan bata? John Kirby. Ni John Kirby nga dunay sakit nga hydrocephalus Wala guys. man di ay wala. Inborn niya sakit. Wala man. Wala. Nanan man to. So mo ni guys. Mo ni siya kung gusto mong motabang ani guys, mohatag mo assistance nga ni nilang ate ni Ate Rina Grace. So ako lang ibutang diri sa ubos guys ang sa atong video butangan ako og GCash no. Kung gusto mo magpaabot o kuan ni lang Rina Grace, diri lang mo sa akong GCash guys, magbutang ko ka akong GCash number tapos mo comment lang mo. Tapos i-message lang ko ninyo sa akong messenger o sa akong Facebook page or sa akong Facebook Arnold Mendoza. Akong GCash Arnold Mendoza. Ako lang ibutang diri guys sa description kung muhatag mo anda mo muhatag ani og tabang ni kuan John Kirby no nga dunay sakit nga inborn ni siya guys nga kuan ka ng dunay sakit nga hydrocephalus. No man bibi no. So mo ni guys no. So Osbon ko salamat kay ni Mick Radino sa paghatag ning maong kan stroller no. Sara ni John Kirby. No bibi no. John Kirby ihada na. Oo, Ihada. Uy ayun na. Ano? Uy. Thank you kayo ma'am sa imong gidonate nga stroller para sa akong anak dako kay ni tabang para niya. God bless. Okay, yun no. So mo na to guys no. Wala man ni. So mo na to Mick no. Salamat kay Mick. Mitchell Radin, salamat kay sa stroller ni mo Mick nga gihatag Mick. Kay sakto rin kay sa bata no, gamit kay nila. Labi na ako mga to silang takloban sa IBRMC kung doon na sila check up ni nga bata kay naman din siya kanang check up
ning bata kay naoperahan na ni siya sa iyang ulo kay gumikan lagi sa sakit nga hydrocephalus. So mo ni guys, salamat sa sila. Dako kay nila kalipay guys nga niabtan na diri og natagan og stroller no. Now dito ni Mikmik, thank you kay Mik og labi na si mong bana nga si Sir Nel na din. Salamat kayo sa stroller nga inyong gihatag. Lipay kay sila guys nga kuan kanang abtan og stroller no. So ako kay ning gamit nila. So mao lang to guys no, kung gusto mong mopabot og tulong nila, magbutang ko sa description og GCash number. Kuan lang mo bisag ginagmay lang guys. Kung ang ginagmay magdaghan tang butang ginagmay mo likom nagdinag ko guys. So dako na itabang nila guys no. So mao lang to guys, daghan salamat. Kung ginaot magustuhan ninyo ning mga video, kung gusto mong motulong, kung gusto niyo mo tabang ani pamilya. So kuha lang ninyo, pwede mo mga redis ila personal narani diri sa MI sa Lawis no. O MI Lawis. So diretso lang mo pangutana mo asa nilang baylay nila ni kuan Rina Grace si Pada or Ihada. O narani diri guys, dali ra rin matultulan nilang balay. So mo ni guys no, mo ni ila balay. Ilang balay guys, so mo ni ila balay nilang ate. So deserve sa nila ang tabang guys no. Dili ni sila membro sa 4-piece guys. Bisag na ni siya kuan nga PWD. Por di ni sila membro sa 4-piece. Nani siya anak nga mga estudyante duha ka buok. Kana mo ni mo. Oo, mo na yang anak. So da sa tay bisita ro. Iusilingan ni dire. So ni mo na ilang balay guys no. Ilang ate Grace, Reyna Grace, si Pada. Sapida day, abi si Pada. So wala dating no, thank you kayo. Thank you kayo nga ni salig ka nako, di chat ka nako nga mo ni mga kagwan. Og thank you sad sa mga nagdonor no, sa naghatag na nga namong kwan stroller. So thank you. Nalang ko gamay paabot nimo te. So gamay lang gud kayo bro. At least kinasing-kasing nila ako sa pagkakaroon ginagmay lang sa niyang ihatag nimo. So wala to guys no, thank you so much. Mo ni ilan silingan diri ani ate Rina Grace. Kasi pangalan mo day? Rogelin, apelido? Baloro, taga diri ka? Inyo ni balay? Kanang hinatag sa kupuhan. Kato? Divina Perez, taga diri ka? Mo ni inyo balay, gyapon ang. Dito. So mo ni guys no, ilani silingan ni ate Rina Grace. So mo ni sa may inyo ikasulti. Thank you guys. Na-film video. Okay, wala ilang silingan ni Rinalyn Grace guys no. So thank you ninyo, bye bye. Hinahinay na ko Sige, thank you. Sige, salamat.